Hello, hi. Good morning. Hallelujah. Partner, live na sadta, partner. Salamat sa Ginoo. Iunahan ko sa akong partner. Una-una gid siya. Praise the Lord. Kumusta ang tanan? Mayong buntag sa atong naimutangan. Diri sa Tibok Amerika, mayong buntag. Hallelujah. Isang asang dapita din sa Amerika, mayong buntag. Alas 9:34 na. Praise the Lord, nini nga atong Facebook Live. Sa atong nandan nga tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Adlaw nga Huwebes, niya nasadta sa ato ang dapit din. Ato na sang Tagalog pagtagad, ang lain na po nga hugna. Sa maayong balita nga gikinahanglan ni kapasupot sa tibuok kalibutan. Kumusta ang tanan? Hallelujah. Amo mga pag-ampo nga kamong tanan na nasa maayong kahimtang, maayong inyong mga panglawas, himsog usab ang atong mga espiritu. Praise the Lord. Ang Ginoo nga nag-uban kanato kagahapon o sa mahigaging mga adlaw, mausab ang Ginoo karong nag-uban na usab kanato. Maayong gabi isab sa Tibok Isya, atong ipasupot ang atong mga pagpangumusta, ang atong mga pagpangindahay, pagampo, timaan nga nagayud ang Dios nagauban kanato. Ug ato gayong tuhuan nga bisan sa atong mga nagkalain-lain nga dapit, ato gayong hatagan ang Ginoo sa tanang dungog, sa tanang himaya, sa tanang pagdaig tungod kay maayo gid siya sa atong kinabuhi. Hallelujah. Praise the Lord. Maayong gabi sa Tibok Isya, usbon ko sa atong mga kaigsunan di sa Japan, sa Singapore, sa China, hallelujah, sa Taiwan, Cambodia, sa Korea, asa mang dapita gipahimutang sa Dios sa maayong kamot, maayong gabi kaninyong tanan, og diha sa Europa, maayong kadto kahaponon na sad karon, og sa tibuok Middle East. Dalaygon ang Dios nga nagapahimutang kanatong tanan sa maayong kamot. Ilabi na ato mga OFWs, resident sa mga immigrants. Hallelujah. Salamat sa ikaayo sa Dios nga walay sama. Iya ginang buhaton unsay makaayo para kanato. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. So, sa di pa kita mo ito sa unahan ng ako mga paghangyo kaninyong tanan, nga naa sa pagsunod ni atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia, sa tanan natong mga kaigsunan, mga minahal matig paminawan, kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia, atong mga kaparyentihan, kasilinganan, kanakan, kaumagaran, kaapuhan, mga ginikanan. Palihog ko og share nining atong Facebook Live. Dili nato ihikaw ang atong pila ka segundo na di natong ikapasupot sa uban kining maayong balita. Kaya ang Biblia nagatudlo gayud kanato sa pagpanlakaw, aron manlakaw kita o mamunga kita og bunga nga mulungtad. Usa nini atong buhaton sa pinakamasayon nga paagi. Kay kung nagaingon ang Biblia, manlakaw kita, pagsangyaw sa mayong balita, nining panahon na, bisag di ka kalakaw, basta naa kay gadget, pwede na nimong ipasupot ngadto sa imong higala, sa imong silingan, sa imong kaparyentihan, o sa tanan nga naa sa imong kasing-kasing. Praise God, dalaygon ang Dios walay katapusan, busa. Sa di pa kita sa moadto sa unahan, magpasalamat kami kaninyong tanan nga naa sa pagtagad nining atong maayong balita. Shout out kita sa atong mga bagong sumusunod sa atong YouTube channel, ang Kamatuoran sa Biblia. Ang Dios magapanalangin o nga pauswag kanatong tanan. Bisan pa man sa inyong pagpamati, kagahapon, karon,
ug sa umaabot ang Dios magapanalangin gayud kanatong tanan. Amen. Kitang tanan nga naa sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios, naagid tay katungod sa iyang panalangin. Amen. Nakitay katungod kay iya kanang pagbuot, dili lang sa usa ka tawo kana niya gihatag sa usa ka kawatan nga gibitay dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Nag-ingon siya, Ginoo, kung natuwa ka na sa paraiso, hinumdumi ako. O diha gihatagan gayud siya katungod dayon, ni siya karon dayon umuban ka kanako. So kitang tanan gihatagan kita niya ng katungod. As long as we believe in Jesus Christ of Nazareth, ato gay nang maangkon. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Ug ang atong pagtuo, ang atong confident nga naatay, ingnon ta pagtuo sa atong kasing-kasing ug ato kanang madawat. Amen. Og sa ngalan ni Kristo nining adlaw, ato sang dadon sa pag-ampo ang mga pulong atong pag-ambitan, amahan nga naa ka sa langit. Yes, Lord. Sa ngalan sa imong bugtong anak, kamong Ginoong Hesus, nagapasalamat kami kanimo, Dios. Ya sa imong kaayo, nga walay sama, ang imong nanghingapin nga grasya. Nga diin kami gihatagan nimo katungod nga mahimong imong mga anak, sukad pa sa sinugdanan, nga wala pa buhat ang kalibutan, giandaman mo na kami niining tanan. Tungod kay ikaw ang Dios nga nahigugma sa tibuok kalibutan. Musa niini, imo gayong gipadalang yang mong bugtong anak mo Ginoong Hesus. Ano na mo to kaniya, dili malaglag, kundi makabaton sa kinabuhi nga madagayaon. Ug madagayaon nga dili gayud bisag kinsa makabakwi pa kanimo. Amen. Sa ngalan ni Kristo nga atong Ginoo ug Manluluwas. Hallelujah. Musamahan, pasalamatan ka namo nga nining imong makatawhan nga nagpamati, nining imong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ang imong gamhanang mga kamot paghikap kanila. Niadto nga naa sa ilang mga balatian, among gituan nga diya sa imong mga labod, kaming tanan na ayo. Amen. Og diya sa nagkinahanglan, diya sa nanghingapin, imong bahandi sa langit. Magsangkap ka kanamong tanan nga nagkinahanglan. Mapinansyal man kini o Dios, mapisikal, material, sa emosyonal, o mental, sa panghuna-huna, Lord, o bisan pa man mga material nga mga butang, Ginoo. Kundi sa imong kabubuton, o Dios, gikahimuot mo na, Ginoo, amo ka nang madawat, pinaagi sa gawam si mga espiritu nagtrabaho, taliwala o nagpuyo ka namo. Amen. Og diha labaw sa tanan sa espirituhanon nga bahin. Sa ngalan ni Kristo Amahan, og tuguti o Dios nga kining tanan nga naa sa ilang pagpamati. Tabunan mo kami sa imong hamili nga dugo, nga di kami makita sa dautan. O palibuti kami sa imong gamhanang mga anghel, nga diha sa imong mapulong among pag-ampitan, ibubo mo kanamong pinasay nga kaalam. Kay balog panabot o gamong masabtan ang tanan namong pag-ambitan. Na ikaw may padayag o dili kami, ikaw may taas o kami may paubos sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Salamat sa Ginoo. Atong i-shout out. Atong unang nakita si Vin Smith. Maayong buntag diya sa imong nahimutangan, anak, o panalanginan ka sa Dios, uban sa tanan nga nagpahipi sa kamera. Amen. Sa tanan nga nagpahipi sa screen, ayaw mong pahawa ang tudita mahuman, nga numan. Usahay ang tao no nagpangutan na sa iyang kaugalingon. Authorize ba ko sa panalangin sa Dios? Authorize ba ko nga ang iyang mga saad ako, No? Daghan ang wingon sa ilang kaugalingon, bati manggug ko, dili manggug ko balaan, makasasala kung dako mo na nga, dili ko kasiguro kung naabag yun ako ang panalangin sa Dios, naabag yun ka na ako, naabag yun ka na ako ang tubag sa Ginoo sa ako mga pag-ampo, naabag yun ka na ako ang tubag sa ako mga problema, naabag yun ka na ako ang tubag sa mga nagkalain-lain ako mga prayer request. Amen. Nining kabuntagon ang atong hisgutan, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia.
Sa tanan natong mga kaparintihan, mga kasilinganan, mga kanakan, kaapuhan, kaumagaran, ug ang tanan nga nakanato, mga ginikanan, ang saad sa Dios kay oo. Ang saad sa Dios, oo gayud, bisag kinsa ka pa. Nga naman, tungod kay ang Dios wala magpili kanato, aron nga ang iyang saad ang ihikaw kanato. Gawas kung ikaw mismo, dili ka madinawaton. Amen? Amen. Mo sa gikinahanglan ginatong magmadinawaton kita og mabatinuhon. Kay diya sa atong pagdawat ug pagtuo, ato gayong angkon. Amen? Amen. Si Jesucristo, nga anak sa Dios nga giwali sa atong mga kaigsuunan, kaniadto, karon ug sa umaabot, ang tanan nga tubag sa iyang mga ingnon tasaad uugayod. Ug ato kanang mabasa sa 2 Korinto kapitulo 1 bersikulo 20. Ang Biblia nagasulti gayud nga ang tanan nga saad sa Dios matuman gayud diha kang Kristo. Amen. Ug kay matuman man gayud ang saad sa Dios diha kang Kristo, atong ampingan kana sa atong mga dughan nga walay makalangkat niini. Gawas kun imong isalikway ang saad sa Dios, so dili ka makadawat, di ka makatilaw ni ana. Sama ni atong usa ka sundalo sa Biblia nga gisgutan nga matud pa niya ug mga adlawan ni propeta Elijah. Nga niingon siya ug mga adlaw ang harina pila na lang kasintimo, pila na lang to ka dinaryo, usa ka dinaryo. Ug miingon siya, bisan pag ablihan sa Ginoo ang langit. See? Bisan kuno pa ug ablihan sa Ginoo ang langit, dili kuno kini mahitabo. See? Ano man, tungod kay ang pagtuo niya, nawala siya sa iyang pagtuo. No? Unsa may nahitabo matud pa niya. Pagkaugma tuod man, nahitabo gayud ang gisulti sa propeta. O kung sa'y nahitabo kaniya, gitunob-tunoban siya, hangtod namatay siya, wagid sa katilaw. See? So niini ang atong pagtuo gayud ang ginatanaw sa Ginoo sa atong mga kasing-kasing. All the promises of God, in Him are yes, and in Him, amen, to the glory of God through us. See? Yes, Lord. Ano man gisaan niya nga, oo gayud. Tungkay buot siya nga ang tao makaila kaniya nga siya gamhanan. Amen. Mawita ningon siya sa Biblia sa 1:10, ang kawatan mi ani aron sa pagkawat, paglaglag ug pagpatay. Apan kisay mi ani si Jesus mi ani aron paghatag og kinabuhi nga abunda. Amen. Praise God. So nagdepende ka na sa atong pagtuo ba? Sa atong bang buhat? Nagdepende ka na kung ang imong pagtuo sama ni atong usa ka sundalo, no? Nga wala niya tuhoy ang gisulti sa propeta sa Dios. Mahimong dili man ako propeta sa Dios nining tungura. Apan tungod kay ang Dios nga nagpadala sa iyang mga pulong nga atong isangyaw ngadto sa nagkalain-lain sa dapit sa kalibutan. Nga diin giatagan kita niya niining pagtuha, imo usab ka nang maangkon. Ngano man? Praise God. Ang Diyos nga nagpili kanato dili magpakaulaw sa iyang kaugalingon, nga naghatag sa iyang pulong niya dili niya tumanon. Amen. Busa ang Diyos magtuman gayud sa iyang mga saad. God keep every promise He makes. Ngano man. Kay gusto niya ng tao magpuyo nga na ay Diyos. Amen. Magpuyo nga na ay Diyos. Dili mo tanaw sa mga butang din sa kalibutan, kundi mututok ngadto kaniya. Kung maglakaw ka sa pagpakig-ingon ta,
Hilambigit sa Ginoo, makigrelasyon kita sa Ginoo. Ang Dios na akay, sa Dios na akay kasiguruan. Amen. Kung maglakaw ka ha, nga naa kay pagpakigrelasyon o diya sa imong Ginoo, ang Dios na sa Dios na akay kasiguruan. Bisag kinsa kanato naagi kasiguruan. Maunsa man ang imong pamanit, maputi ka man, mapula ka man, maitom ka man, ug tabunon ka man. Sa upat ka inunta klase o tribo sa tao ning kalibutan na yatagan sa Dios ug katungod nga makapanunod kita sa tanan nga naa kaniya. Pinaagi sa unsa sa pagtuo. Amen. Hay kanimo igsoon Maxima. Maayong gabi sa imong dapit. Panalanginan ka sa Dios uban sa tibuok nimong panimalay. Amen. Ugusbon ko sa tanan nga nagpahipi sa screen. Ang Dios gayud nga atong gisangyaw nining orasa nga naauban kanimo dili gayud mamakak. Amen. Yes. Buhaton gayud niya kung unsang imong gituhuan diya sa pulong ang kasulatan. Kanang kasulatan, ang libro sa kasulatan, dili ka na ingnon libro nga ator ka nang i-ignore. Managingon, diha nini ang last will testament ni Kristo. Nga sa tanang tao ning kalibutan, maka-inherit, makapanunod sa iyang mga saad. Amen. So, ang iyang saad, kanimo, kanako, kanatong tanan, gikan pa sa sinugdanan, oo ka na. No? Oo ka na. Ug matuman ka na, pinaagi. Sa ato ang iyang gatagan sa saad sa ngalan ni Hesukristo nga atong Ginoo. Amen. Og manluluas. Amen. When we walk in intimate fellowship with Christ, we have the assurance that every promise of God has made in us and He will make it true. Nganuman, tungod kay sa kasulatan, ang iyang saad alang kana sa tanang kaliwatan. Amen. Dili lamang sa unang panahon sa atong mga katigulangan, nga human gipalunupan sa Dios ang kalibutan sa panahon ni Noah. Iyan ang gihatag ang iyang last will testament nga di na niya palunupan ang kalibutan pag-usab. Di na niya puuhon ang tao mo nang si Kristo gipadala dinhi sa kalibutan aron matuman ang iyang saad sa paghatag kanatong kinabuhi o kinabuhi nga abunda. Amen. Ang kamatuoran, magdasig ka nato sa pagsuta sa kasulatan sa matag saad aron sa pagpamalandong ug alang sa mga potensyal sa atong kinabuhi. Kay naghatag siya kanatong kaayuhan sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Kay kung wala pa na niya ihatag ang kaayuhan sa tanang aspeto sa atong kinabuhi, wala na niya ipadala si Kristo dinhi sa kalibutan. Amen. Wala na niya ipadala aron mamatay, aron ihatag ang iyang kinabuhi halad. Ingon nga buhing halad. Alang kanimo, kanako ug alang sa tibuok kalibutan. Amen. Ang tibuok kalibutan, giusa niya sa iyang mga saad ug nagdepende ka na sa imong confident kung doon na bagyod kay pagsalig sa Dios. Amen. Amen. His promise is available to every created Christian. To every creation, bisan pag di ka, karon nga dili ka pa, mayon kano, di man ko Christian. Kung dili ka Christian, dawata si Kristo. Aron sa imong kinabuhi, makaton ka sa iyang saad ug makabaton ka ni ana. Amen. Amen. Kay gibuhat kini sa Dios aron nga makasabot kita ug iato kaning ipadayag niya hangtod sa umaabot nga panahon ug ipakita niya
ang pag-ingunta ang inuntang kay gayunan uban siyang grasya di siyang kaayo nga gipakita niya kanato karon og pinaagi kang Kristo hangtod pa sa umaabot nga kaliwatan. Amen. Buot kamo masayod sa iyang mga saad nga hangtod sa dili mga Hudiyo iya kanang ipadayag. Ato kanang mabasa sa ikaduha sa Episo kapitulo 2 bersikulo 7. So inyo ng homework, ako nang hihatag ninyong homework. Ephesians chapter 2 verse 7 o Ephesians chapter 3 verse 8. Ay naa diha gisulti niya nga bisan sa dili unya nga mga inunta Hudiyo iya kanang ipadayag nganuman. Kay buot ang Dios nga mas makabaton ang tibuok kalibutan sa iyang saad. Mao bitan ang higugma niya ang tibuok kalibutan. Gipaanhin niya si Kristo sa tibuok sa sa yuta aron tungod sa iyang paghigugma sa tibuok kalibutan. Amen. Ang paghigugma sa Dios sa tibuok kalibutan, iya kanang gyataga pirmahan sa iyang dugo. Gipirmahan ka na niya, gisilyuhan sa iyang hamili nga dugo. Mao ka na nga sa diyang mo dawat kita kang Kristo, patikan kita sa balang espiritu nga naman. Amen. Tungod kay gusto niya nga di nagita mahimulag kaniya. Kay kanang maong patik nga balang espiritu nga naa ka nato, mao ka na testigos unya sa panahon nga siya mo balik. Panahon sa kaluwasan nga ikaw iya gayud sa Dios. Daw sama ba sa abogado, di ba? Kanang maong abogado mo na musilyo sa imong mga papilis, unsa ba nang mga papilisa nga imong pasilyuhan ug man ni ana. Wala gi makabakoy ni ana kay siniliwan tinimrihan guna sa abogado. Sumaosad na kita karon. Sadyang mo ila kita kang Kristo nga atong Ginoong manduluwas. Ang dugo ni Jesus mao na iyang silyo kanato. O ang gahom sa iyang espiritu nga iyang ipatik kanato, timaan sa adlaw sa kaluwasan nga iya gayud kita. Amen. Yes. Ug way makabakwi ni ana. Way makaang langkat ni ana gikan kanimo nganuman. Pinatikan ka naman niya so kinahanglan, magpabilin ang imong relasyon ngadto kaniya hangtod sa pagbalik ni Kristo. Manandili na gyud ka magpakasala pa. Kay di naman ta ulipon sa yawa inig kahuman natog dawat kang Kristo, ulipon na unya kita ni Kristo. Amen. Amen. Mo na nga ang sad sa Dios nga gihatag niya kanato, no? Dili pag-discourage ka nato. Kung wa pa ka makadawat karon sa saad sa Dios sa imong kinabuhi, daghan kay kag gipangayo sa Ginoo, daghan kay kag pangandoy, daghan kay kag gidala sa imong pag-ampo, daghan kaayo ang imong gisulti sa Ginoo. Be patient. Marna ko isulti nimo. Do not be dismayed or impatient. Kay kung wa ka maka-experience karon, moabot ang panahon, you can experience to the fullest. Tungod sa saad sa Dios sa imong kinabuhi. Mahimong ang Ginoo nag-andam kanimo nining orasa. Diya sa imong pagkinabuhi, gusto ra gid siya na kanunay kang abli, kanunay kang available sa Ginoo. Kanunay lang yung kang open sa Ginoo. Kumbaga, dili lang gini mo siradon ang pultahan para sa Ginoo. Ang imong kasing-kasing, ang kanunay abli sa Ginoo. Sirad sa mga negatibo nga hunahuna. Sirad sa mga negatibo nga mga nagkandaian imong buhat. Sirad sa mga negatibo nga dili iya sa Ginoo. Ablihi sa mga maayong butang. Ang positibo nimong pananaw, ang positibo nimong pagdawat, ang positibo nimong pag-ila, ang positibo nimong kinaiya, mo kanay sa kanunay,
ipahimutang sa imong dugan. Amen. Kay ni ana, moabot ang panahon nga sa iyang gitakda, nga iyang giprepara na nimo, madawat ka na nimo. Madawat ka na nimo, nga naman, kay ang Diyos maoray na naggunit sa husto nga panahon. Amen. Amen. Sama sa iyang giskutan kanunay, ato ganina kanunay sa gigiskutan sa Ecclesiastes Kapitulo 3, nga ang Diyos naghimo og ingnon ta, naghatag og panahon sa tanang butang. Og ang iya ra giyong gipangayo kanato. Tungod kay siya, gihatag man niyang ibilabol ang iyang kaugalingon para kanato. Nganong maingon kita gibuhat niya, gihimo niyang available iyang kaugalingon para nato, kay sa panahon nga mosangpit kita kaniya. Mutubag gayud na siya kanato. Amen. Yes, Lord Jesus. Sa panahon nga ato siyang sangpiton, mutubag gid na siya kanato. You just walk closely to the Lord. Nga naman. And in time, you will see to bring His promise to your favor. Nga naman. Kay gusto niya nga di ka magpabilin nga wala. Di ka magpabilin nga frustrated. Di ka magpabilin nga dismayado. Dili ka magpabilin nga daw sa walay paglaom. Buot niya nga kanunay kang nagunit sa iyang mga pulong. Tungod kay ang Diyos walay favoritism. Kitang tanan, gigugma niya. And on His timing, madawat gina nato ang iyang saad. Amen. Kaya wala siya nagsaad og dili. Ang iyang saad, oo. Ano man. Kay siya ang Diyos nga nagmugna sa langit ug sa yuta. O niya ang iyang mapulong iya ka ng tuison. Dili gayud. Ano man. Buhato niya unsay makaayo para kanato. No matter how many promises God has made, they are yes in Christ. Nga naman, kasaligan siya nga nagpasiugda sa tanang butang sa atong kinabuhi. Sa ato pa, ipasya kung siya ang nagpasiugda, kasaligan siya, kasaligan ang iyang mga pulong. Muna nga, ang ato ragayong buhaton nga naatay kan ang atong response nung naatay confidence of faith kay kung wa pay pagtuo dili gayud nato na makita sama ni atong usa ka sundalo nga nag-ingnon tagi-ingnan ni Elijah bato si Eliseo si ringon siya ugmang adlaw ang sibada nga rin na mag-usa na lang ka dinaryo. Okay? Apan ang sundalo mingon, bisang pag-ablihan sa Diyos ang langit. Inyo nang homework, tanawa sa inyong mga Biblia, para mo magkugi sa inyong Biblia. Kay kanunay kitang magsalig sa magwali, di kita makatong-abli sa atong Biblia. Itaan na ninyo sa inyong Biblia. Dali na lang kayron mangita og bersikulo sa Biblia. Sa unsang paagi, itudluan na lang kita sa Biblia unsaon, gitudluan kita unsaon na to pagtuki sa pulong sa Dios. So inyo nang pagitaon, asa na ninyo makita o asa na ninyo mabasa. Kay ang pulong sa Dios di gina niya to ison. Ug sa diya nga nahitabo gyud pagkaugma, unsay nahitabo sa sundalo. Gitamak-tamakan gid in town siya. Wala gid siya nakatilaw. So dita magpaabot ni anang usa ka sundalo nga may tabo sa atong kinabuhi. Kinahanglan na atay pagtuo. Kay ang pagtuo nga gipangayo sa Dios kanato usa ra gid nakadako sa liso sa mustasa. Unsa ko nakalakadako ng liso sa mustasa no ug ang bulpin pa mura nagtuldok sa bulpin. No? So kumao ka na. Ang atong pagtumay gikuha ag sukod sa Ginoo aron makabaton kita sa kaluwasan.
Kaya kita maluwas, pinaagi sa atong buhat, sama ni Ana. Naluwas kita, pinaagi sa atong pagtuo. No? So, ang number 1 niya nga pag nga saad sa Ginoo sa tanan nga tao ning kalibutan, unsa? Nakun, mutuo kita kang Hesus, dili kita malaglag. Amen. Yes, Lord. Manigin niya sa John 3:16. Mutuo kita na si Kristo nagpasaylo sa atong mga sala. Muduol kita kaniya, pasayloon ta niya. Bisag unsa kalagom atong sala, unsa kapdagtong pula atong sala, pasayloon ta niya. Sa ato pa, ato ka nang madawat. Ato nang mabasa sa Isaiah kapitulo 1 bersikulo 18. Mga kitag pasaylo, pasayloon ta niya. 1 Juan 1:9. Ang eternal life ngayang saad. Mo ginay number 1 nga dakong milagro maabot sa atong kinabuhi. John 3:16. Ug matud pa niya sa John 6:47. Kapitulo 6, bersikulo 47. Ang tinuod matud pa niya kung isulti kaninyo nga ang kinsay tuo kaniya nga naay at kinabuhing walay katapusan. Makabato niini. Okay? Ug alang niya itong nagatuo kang Hesus, hatagan niya og kinabuhi gyapon nga walay katapusan. Ug di gay siya malaglag. Managingon niya sa Juan 10, bersikulo 28. Nganong kinahanglanon man natong husayon kining atong kinabuhi nga walay katapusan nga gihatag sa Dios sa matag usa kanato nagtuo kaniya. Tungkay dili siya buot nga adto kita sa kalayong walay pagkapalong. Mao kini ang pinakadakong bahin nga atong paghatagan og pagtaga dining kinabuhi ang anuman. Tungkay kining tanang material mga butang nga atong ikalibgan. Mapinansyal man, mamaterial man kanan tanan temporaryo lamang. Apan ang pinakadako nga bahin sa kinabuhi nga gusto sa Dios maangko nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Yes, Lord. Ang kinabuhi nga dili ikatandi, nga walay bisang kinsang tao mo kahimo niini. Gawas kaniya nga gipasaan yang krus, gihatag yang kinabuhi ingon nga halad aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag. Kana maong pagtuha, ingon kita lisod ba na buhaton? Pilar ang pagtuo, ingon kita pilara. Apan ang lisod buhaton kung ato gayud ka ng hatagan og dako nga luna sa atong kinabuhi. Tungod kay sagad nga atong madunggan, nga wala pa'y tao nga nakaadto sa langit, o nakaadto didto aron iyang kapamatud-an ang gisulti ni Hesus. Mao kanay gingon, pagsupak sa imong kaugalingong gibati, tungod kay ang imong gibati, imo ra na. Apan ang kamaturan nagpabilin, alang ni adtong nagtuo kang Kristo. Madawat niya ang kinabuhi nga walay katapusan. Kaya ang pinakadako nga bahin nga gikinahanglan natong taganong pagtagad, mga kaigsuunan, kaigalaan, kasilinganan, mga kaparyentihan, mga kanakanog sa tanan natong mga minahal nga mga tigpaminawan. Kining kaluwasan. Kay kung madawat nato, oo ang saad sa Ginoo sa tanang aspito sa atong kinabuhi. Magpabilin, kumusta ang atong kaluwasan? Amen. Kay diya sa kaluwasan, mo kanay magdala kanimo sa tanan nga saad sa Dios nga maitabo sa imong kinabuhi. Kay kung wala kay kaluwasan, unsa may kapuslanan nga maimo ang tibuok kalibutan. Nabisan ang tanang saad sa Dios nga oo imong naangkon, apan kumusta ang imong kaluwasan? Mana nga, itagaan kita og panahon sa Dios nga nining tungura, taga nato kini og kibug-aton. Kay paghatag nimo og panahon sa pagpamati sa maayong balita, nga maong maangko nimo ang kinabuhi nga walay katapusan. Kano sa man kana nimo buhaton unya na balang nig wala na kay panahon. Mao nang karon pa lamang
Kung nangandoy ka nga ang imong mga pag-ampo, na itubag sa Ginoo, pangandoy alabaw sa tanan ang kinabuhi. Nga diha sa imong pilan karon o diha sa imong kasing-kasing karon, pasudla si Kristo. Amen. Kay dili paulahi ang tanan. Kay moabot ang panahon nga dili na nimo siya masampit. Nganuman, may panahon baya sa tao nga kawad-an siya gininhawa. Apan kumusta man, kundi sa imong pangandoy nangandoy ka nga ang tanan nimong pag-ampo gitubag sa Dios. Apan ang imong Dios, dili mao ang Dios nga buhi ug gamhanan sa nga tanan. Ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan nga naanini, imo ra siyang gipadaplin. Tun kay nagtuo ka nga ang Dios imong makita, imong mahikap, imong maaninaw. Ang Dios nga imong gipangita, imong adton sa nagkalain-laing dapit, aron didto nimo siya ludhan, aron didto nimo siya simbahon, aron didto nimo siya pangitaon. Panining kamuntagon, gidapit kita ni Kristo, nga siya, Dios nga Espiritu, di siya makita, dili mahikap, nga mo'y nagsaad niya ng tanan nga oo sa imong kinabuhi. Amen. Ang kanang oo nga iyang tubag sa tanang aspito sa atong kinabuhi, siya mo atong duulon. Si Kristo nga namatay ug nabanhaw gikan sa mga patay. Nga naghatag sa iyang kinabuhi aron di kanimo makabaton ka sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan tungod sa mga pagtulunan nga diin nagtuo ka, dili siya mao ang Dios nga gialagaran. Nganuman, tungod kay nagtan-aw ka ni anang dako kayong balay nga iyang puloy-anan. Apan ang imong kasing-kasing maunay nakaingon bakanti, walay sulod. Tungod kay ang sulod sa imong dugan, dili mao ang Dios nga nagmuna sa langit ug sa yuta. Dili mo puyo ang Dios sa imuhang dughan nga naa kay laing Dios. Ang buot sa Dios nga iyang puy-an kaning atong inumol nga lawas. Kay siyang nag-umol niini, gikan sa sabakan sa atong mga ginikanan. Siya may naghatag kanimo gininhawa. Kaysa niya nang imong gikahimutan, nga imong gisininaan og mga nagkalaing-laing kulor sa mga tinabas. Nining tungura, diya sa imong nahimutangan, nagpaila na ang Diyos kanimo. Apan tungod sa imong pagtulunan, nasukwahi ka na lamang. Tungod kay ang imong gusto mo ay matuman. Sayra nato mga kaanakan sa Dios. Ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, buot mapahiuli kanimo ngadto sa amahan. Wala siya magpahiuli kanimo tungod sa imong relihiyon, tungod sa imong pagtulunan, tungod sa imong pagka-relihiyosa. Gipahiuli ka sa Dios nga gipahiuli kaniya ngadto sa Dios. Pinaagi sa pagtuo. Si Kristo nga namatay og nabanhaw. Si Kristo nga mianis kalibutan, nga natao sa sabakan ni Maria. Aban lahi ang imong pagtulunan, lahi ang imong gituhuan. Kinsa may makahusga kanimo? Si Kristo rasan. Dili ako. Nganuman, tungod kay dili kita mo ay husgado. Si Kristo nga maabot nga husgado. Kay nigbalik niya dili na siya Ginoo, husgado na siya. Kay siya mo ang husgado sa tanang mga husgado. Siya mo ang husgado sa tanang hurado. Walay laing Diyos sama kaniya. Nga atong gisalikway. Atong gipakawalay bili. Wa nato siya pasudla sa atong kinabuhi. Kinagtuo kita nga ato ang gitunan ng mga nagkalain-lain lamang nga mga pagtulunan, mao katoy tinuod. Di gani kita halos mo basa sa Biblia. Nga naman, imadlok ta sa Biblia makabuang.
Inay nga maghadlok kita sa Dios, nahadlok kita sa Biblia. Ang Biblia ug ang Dios, siya ang pulong nga mianis kalibutan. Kay kung wala pa siya mianis kalibutan, wala pa ning pulunga, wala pa ning atong giyuptan nga pulong, walay nahimo ang tanan. Wala nahimo ang tanan. Kusa nining orasa, buti ka nga imong ang saad sa Ginoo, imong madawat. Apan wala nimo ilha ang Dios. Kung madawat na gali nimo saad, okay na ka. Wala na ka nagpakabana kung unsa ang imuhang gisimba. Kining atong pagsimba sa Dios may dako kining hilambigitan sa atong pagtuo ngadto kaniya. Ug buot ang Dios nga nining pagtuoha nga atong gituhuan nga bisag unsa atong pangayon siya ngalan iya kanang ihatag, siya mismo ang ato ang pangitaon. Kay bisan pag matubag niyan tanan nato mga pangandoy tingwa kasing sa atong kasing-kasing ug way Kristo nga naa sa atong kasing-kasing, wala ka na tanan, mahanaw ra gyapon ng tanan. Wala nining kamuntagon, giawhag ko kamo. Kitang tanan adunay katungod sa saad sa Dios. Apan kumusta man? Siya ba ang naa sa imong kasing-kasing? Siya ba ang imong giludhan? Siya ba ang imong hatagan og luna sa imong kinabuhi? Siya ba ang imong gipahari sa imong kasing-kasing? Ikaw ang makatubag ni ana. Kay niining orasa, makita lang nimo ang saad sa Dios. Gawas kun siya ang imong simbahon, alagaron, sa espiritu sa kamatuoran. May mumingong kaos, gitubag di ko sa Ginoo sa akong mga pag-ampo. Gitubag kaniya sa imong gipangandoy, nga makabaton kag balay og yuta. Gitubag kaniya, gipangandoy nimo na kay trabahong maayo. Gitubag kaniya na kay bana, na kay asawa, na kay mga anak. Gitubag kaniya sa tanang aspeto sa imong kinabuhi. Kumusta ang kaluwasan? Nga mo ay pinakadako nga bahin sa imong kinabuhi. O luwas na ko, kina ako nangalagad kang Hesukristo. Nakaila ko kang Hesukristo. Nakaila ko kang Maria. Nakaila ko sa mga santos. Kanatanan. Giusa ka na sa Dios nga ang matag usa ka nato kinanglan mo ila kang Kristo nga siya mo ang Dios nga espiritu, di siya makita ug di siya mahikap. Magasimba kita sa amahan sa espiritu. Sa unsang paagi ato ba siyang simbahon tungod kay nagtuo kita ay tanan-tanan gihatag sa ato sa Ginoo, apan ang atong kasing-kasing puno ba sa iyahang presensya? Anaaba kanimo ang Dios nga si Kristo nga namatay og nabanhaw. Si Kristo ba ang nagdumala sa imong kinabuhi? Si Kristo ba ang imong gitinud-anay sa pag-alagad? Siya ba ang nasa imong ngabil adlaw ug gabi? O ba nagsigi ka din na og ampo sa imong Ginoo? Nga ka nakaila sa tinuod nga Ginoo. Di usa kawali akong nadunggan. Nadungog ko ni pero testimonyo ni sa iyang kinabuhi. Ug nitabo kini sa iyang kinabuhi. Tug kay usa siya ka ingnon ta dili magtotoo. Apan usa ka adlaw ni ana, dili nato sila i-despise ha. Kay ngano sila kitang tanan usara. Kitang tanan nag-despise kang Hesus. Pero kung sa diha sa imong kinabuhi karon, giila ka niya. Nakaila na kaniya, apan imo lang gyapon siyang gidespise, tungod nagtuo ka nga mas maayo kanang imong nakita, kanang imong nahikap, kanang imong gipanyo-panyuan, kanang imong gitahi-tahian og mga tinabas, kanang imong gikaymotang palitan, bisag unsa. Kaya ang Ginoo di nagkinahanglan nga imong palitan, dili nagkinahanglan imong bistihan. So akong tiwason katong iyang testimonyo. E di man siya magtuto ni abot ang panahon na asya tanan na si Bandi, may siya kaimtang dato sila. Apan usa ka adlaw niya na nasakit siya. Pagkasakit niya, niari siya sa Amerika, aron siya magpatambal. Tuod man, pirmiro, ayos siya, okay ra. Maayo ra yung kaimtang. Paniabot kayo sa punto nga bisag unsaon panyag gasto ang yang bahandi, ang yang kaayuhan.
Nagsigi siyag inanay, ang iyang lawas nagkadaot, hantod nga usa ka adlaw ni ana. Nangutana siya sa Ginoo. Ginoo, tinuod bagog ka? Kung anlan ako ang iyang Ginoo, makasaway unya ta, di sa niya mahimuot ang uban. Ang atong pahimutan karon si Kristo. Kay way laing Dios sa langit ug sa yuta, si Kristo. Nga ang tanang dila, mukumpisal ang tanang tuhod, muluhod. Ug tawgon siya nga Ginoo. Ginoong Kristo ang bugtong matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan, no? So gisangpit nga yang Ginoo, Ginoo tinuod bagyog ka. Yang ginganlan ang yang Ginoo. Kinsa man ang yang Ginoo? Karon ningon siya kung tinuod ka nga Ginoo. Pailha ko. Ayuha ko. Hingon siya, wa manggitingog ang yang Ginoo nga yang gisangpit man. Ningon siya ang Ginoo sa akong igsuon nga nagdala nako diri sa Amerika. Yarang ginganlan si Jesus. Wa siya moingon nga Ginoo si Jesus. Ningon siya ang Ginoo sa akong amigo nga nagdala nako diri sa Amerika. Ang ngalan si Jesus. Wa niya nganlig siya, wa moingon Ginoong Jesus. Ingon na siya si Jesus. Bakit ako? I-reveal ang iyang mga kaugalingon diri kanako. Ug sumala pa sa iyang gipangayo. Wa siya mangayog kaayuhan. Igo na siya dingon, reveal yourself to me, Jesus. I want to know you. Diya nigahi siya sa iyang higdaanan. Kay naaman siya sa ospital. Siya naitabo niya. Ipakitaan siya sa Ginoo nga ang iyang nakita ang kamot ni Jesus nga naay lungag o ang iyang tiil nga naay lungag nga di siya makasabot sa kahayag nga diha miana ni duaw sa iyang kwarto sa maong ospital diin siya naghigda. Wa niya gani pangayo ang kaayuhan ha, pero giayo siya sa Ginoo. Hasta ang iyang mata nga dili siya nga nag-antius na siya kay di siya nakakita. Sukad atong adlaw, ug hangtod nining panahon na, usa na siya ka ebanghilista nga taga Syria. Nung naibaw na mo kinsay Dios sa Syria, kinsay Dios sa mga Muslim. Dili ko magdaot, di na pagdaot, testimonyo na niya. Pero ang tinuod kitang tanan na hisalaag. Mabita na ningon ang Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios. All have sinned and come short of the glory of God. Romans 3:23. Kitang tanan, no one is exempted. We are all sinners. But what happened to us when Jesus was sent to the earth? Aron mataw siya sa sabakan ni Birhen Maria, minaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ni turn around ng kalibutan. Diba? O diha sa Romans 6:23, unsay bayad sa sala, kamatayon. O ang gasa sa kinabuhi, unsa? Ang gasa sa kinabuhi, unsa man? Ang gift nga gihatag sa Ginoo kanato la eternal life katumudawat kang Kristo. Sa ato pang imong pagdawat kang Kristo mo'y gitan-aw sa Dios ni adtong usa ka tawo nga gamay na lang bukog panit na lang siya. Sama kanako. Nagituyok sad sa Ginoo akong sitwasyon. Bukog panit na lang ko. Matod pa sa akong partner. Wati na lay wa kapirma. Di? Sadyang nangutana ko sa Dios. Ginoo, unsa may akong sala. Nganong nasakit ako. Lain sa tong akong sitwasyon. Unsay tubag ni Jesus. Ako si Jesus ang nagluwas kanimo. Og sa tibuok kalibutan, dili si Muhammad. See?
Sumuna kita mga kaanakan sa Dios. Wagi usa nato nga nagsakto atong dalan. Daghang kaayong Kristiyanos muingon Christian ko, but they are not really a Christian. Ngano man? Usukwahi man sa ilang pagtulunan. Dili man solo si Kristo sa ilang kinabuhi. Musimang man sa walaog sa katuo. Mo na gusto sa Ginoo. Dili, gusto sa Ginoo, straight to the point tang, mututok kita kang Kristo kay siya mo ang bugtong Ginoo manluluwas sa tibuok kalibutan. Matod pa sa 1 Juan kapitulo 5 versikulo 20. Bugtong Dios, bugtong matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. So nining orasa, na di pa kita mo tapos, mag-ampo kita. Amen. Umbuot kang ang imong tubag tanan sa imong mga pag-ampo, oo. Hala, dawata si Kristo. Ubuot sa ka nga nadawat na nimong tanang tubag sa imong mga pag-ampo, kay diha na nimo ang tanan. Apan kumusta ang imong kasing-kasing? Anaa ba si Kristo? Hari ba siya sa imong kinabuhi? Siya bang nagahari kanimo? Siya bang imong ipasundayag? O basin ang imong kaalam? Basin ang imong nahuman nga profesyon, basin ang imong titulo, basin ang imong pagka-unsa ka sa imong kinabuhi. Gusto sa Ginoo siya ang imong itaas, si Kristo nga namatay ug nabanhaw. Mamoy himuon natong atong hari sa atong kinabuhi. Usa mag-ampo kita. Amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Diyos. Walay katapusan atong shoutout atong mga kaigsuunan diya sa Germany. Si Teresa Cortez. Ang tanan atong mga kaigsuunan, mga prayer warrior diya sa Germany. Ato silang i-shoutout. Sa Paris, sa London, sa Amsterdam. Ato silang i-shoutout. Di man nato sila manganlan sa tagsa-tagsa. Panang Diyos nakaila ka ninyo. Kay bisan sa inyong mga buhok sa inyong ulo, maihap na niya. Amen. O walay usa ni ining matagak nga iyang tugutan nga walay hinungdan. Naagi na'y rason. Amen? So mag-ampog kita. Na di pa kita moadto sa katapusan tungod kay ang atong oras naabot na. Amen. Yes, Lord Jesus. Ug dalaygon ang Dios sa lay katapusan sabat sa atong pag-ampo. Amen. Himuha kini imong kaugalingon nga pag-ampo. Kay diya sa imong pagsabat sa pag-ampo, imong madawat ang saad sa Dios. Amen. Mamahimo kanyang anak. Amen. Amen. Yes, Lord. Amahan namo nga naka sa langit. Amahan na mo anak. Sa ngalan sa imong bugtong anak kamong Ginoong Hesus. Hesus. Anak among Ani amidul ako kanimo, O Dios. Ani amidula ko kanimo. Nga usa ka makasasala. Makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, pasaylo ako pasaylo ako sa tanang kong mga sala Kung mga sala. nga nahimo batok kanimo. Mo bato kanimo. Sa pulong, Sa pulong. sa buhat, Sa buhat, ug sa unahona. Sa una. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, hugasi ako kasi ako. sa tanang kong pagkadautan. Kung pagkadautan. Gikan sa akong pagkahimugso, Sa kung pagkahimugso. sa sabakan sa akong inahan, Bakan sa kong inahan. ug hangtod nining panahon na. Antod nining panahon. Ug kinini Ginoong Hesus, Kinini, Ginoong mila ako kanimo Mila ako nga kanimo. akong Ginoo. Akong Ginoo. Ug nagtuo ako Nagtuwa ko. nga ikaw mao ang gibanaw sa Dios Ikaw maong gibanaw gikan sa sa mga patay. gikan sa mga patay. Karon dayon Ginoong Hesus, Karon dayon, Ginoong giablihan kong akong kasing-kasing ug sumulod ka kanako. Sumulod ka kanako. Ikaw na Ikaw na. ang maghari diri kanako. Diri ka na. Ikaw na Ikaw na. ang magtudlo kanako. Tulo ka na. Maggiya kanako sa pag-alagad kanimo sa tibokong kasing-kasing, sa tibokong kalag, huna-huna ug kusog. Ug sa pagsimba kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Kamatuoran. Salamat Ginoong Hesus Salamat, Ginoong sa kapasayloan sa akong mga sala. Akong mga sala. Ug dalaygon ka, O Dios, Dalaygon ka. nga naghatag kanako katumanan sa imong mga saad. Among mga sala. Ug dalaygon ka, O Dios, Dalaygon kayo. nga nagatuman Karagatuman. sa imong mga pulong Imong mga pulo. sa akong kinabuhi. Akong kinabuhi. Salamat sa imong mga saad. Salamat sa imong mga Ug ako kanang gituan, Ako ka ng Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. nga ikaw na Na ikaw na. ang magdumala Ang magdumala sa akong kinabuhi. Sa akong kinabuhi. Ug salamat Ug salamat sa imong pagsulat sa imong pagsulat sa akong ngalan sa akong
sa basahon, sa kinabuhi. Sa kinabuhi. Sa ngalan ni Jesucristo, Ngalan, kini akong gipangayo, kini o akong gipasalamatan. Ug gipasalamatan. Amen. Ug Amen. amen. Ug Ug amen. Ug amen. Okay, midawat ka naman, mila ka naman, nga si Jesus imong Ginoo. Nining adlawa, mayon ako kanimo. Nagaingon ang Biblia, alang ni adtong tanan, nga midawat og mila kaniya, giatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. Yes, O Lord. kinahimo ka namang anak sa Dios, mayon ako kanimo, welcome to the family of God. Amen. Yes. O diya sa nangingapin niyang grasya, yatagan usab kita niya sa walay puas nga panalangin. Amen. Kanang walay puas nga panalangin, naan na nimo. Apan sama sa usa ka sundalo nga ningon kaniya si Eliseo, nga ugmang adlawa ang harina usa na lang ibaligya kining usa ka denaryo. Paningon siya bisan pag-ablihan sa langit. Ang bintana niya di gini mahitabo. No? Kinahanglan diya sa imong gidawat karon nga walaing puas nga panalangin, imo kanang i-claim sa matag karon ug unya sa imong kinabuhi. Amen. Dili kayo man imo na nadungog, imo na lang nang gipaabot mo rabag si Juan tamad. Huwat na lang sa mangga nga matagak, kunya inigtagak ni sa mangga uluron na. So kinahanglan ang hinog nga mangga ansaon na to kuhiton para atong matagamtaman ang iyang kalami, di ba? Mausad na ang walay puas ka panalangin sa Dios. Amen. Nanglan ato kanang dawaton ni itong ikinabuhi ato nang i-embrace. Ay mo na makaayo sa tanang aspito sa atong kinabuhi. Labaw sa tanan sa atong lawas kalag espiritu. Yes. Mo sa anta ng dungog, anta ng himaya, anta ng pagdaig, pagpasalamat. Kaniya ra gyud sa atong buhi nga Dios. Amen. Sa ngalan ni Jesucristo, ang bugtong matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Yes. O sa hangtod sa sunod, daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Ug ang Dios magapanalangin, magapauswag kaninyong tanan. Amen. Dili gayud mo kalimtan sa Ginoo tungod kay ang Dios nagaingon alang ni adtong nagatuo kaniya dili malaglag. Amen. Hindi makabaton kita sa abundang kinabuhi. Yes, Lord. Dawaton gina nato ato ginang iklim adlaw-adlaw. Musa daghang kaing salamat usbon ko. God bless us all. We love you all in the love of the Lord. Amen. Shalom. Shalom. Bye-bye. Hangtod sa sunod.